usulin nga listener. Kay kabalo ba mo mga kasama, Radyo Man Misela, Radyo Man Irin. Third generation na daw ni siya. Hindi katulo nga nagapaminaw DXDC. Dili basta-basta. Atong hinabihan si nanay. Nay, may buntag, nay! May buntag saan? Ano sa'yo pangalan na to? Si Enelita Bulanda. Oh, ilan ang mga katuig na minaw, nay? Almost 10 years na. Kisa may nag-awhag nimo nga maminaw DXDC. Since pa ko sa kong lulag-lulo, ani sa Marilog Pakuan ni Ma'am. Great ang taga Marilog. Hi mga taga Marilog, sa mga Panggilan family. Naanak ko diri sa RNN. Oh, nay, Tatak number 1. sa una, sukad sa una, naauso naman yun ang TV, nay. No, daga na kayo na cellphone, internet. Ganong naawag man yun ka nga maminaw og radyo. Mas real man ko nga sa radyo ko kay magkuha man ko doy sa kumbalay, manglaba, magluto. Dahil lang ko mag-focus sa drama, sa mga balita. So, ibig sabihin mo, nay, habang nagapaminaw og radyo ka, nakatrabaho ka sa pangmalay. sa balay Di ko. basta-basta. Mong siya, gano'n mong ipili. Siya gito kong gipili. Kinsa man yun ang naa sa radyo. Si Erin Rumusbo. Kung kinsa tong imong paborito pa. Si Michelle. Kung sa to mo nahibawaan nga, gikan pa sa imong Lula na kaglulo sa ila ko nakasugod og paminaw aning RNM kay sa drama kamang maggunami. sa Wala mo bukid pa. paminaw sa bukid. Unsa nga pangalan? Tarong mo na to. Sa DXDC. Unsa imo ang gibati nga ikaw magid amo ang nasakpan no makasuok sa imong balay di basta-basta. Nangita gyud ang taga DXDC og tinuod nga listener. Nalipay pug ko kay bless. Ako kay bless ni sa kuha nga ako rin ano napilian diri sa San Antonio. Leon Garcia. Salamat kay sa inyo sa pagduwa sa among panmalay. Di basta-basta. Karon na di na namo dugayon pero naaman no kay giandang nga kuan. Ang Christmas song, kaya mo man may haranahan, no? Haranahan nato si Radyo Man Michelle and Radyo Man Irin, lumusbog labi na sa mga tigpaminaw, mga listeners ka pareha ni mo. Ready na mga simong kanta? Ready na. Okay, in 1, 2, 3. Sa may bahay ang aming bati. Yeah! Merry Christmas, nawawalati. Hey! Ang pag-ibig yan siya naghari. Yes! Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ooh! Ang sanarinin po Oh. ay nandito po. Oh, Hindi wow! po ng aginaldo. Kung sakali kayo kami perwisyo, pasensya na kayo kami na mamasko. Yeah! Daghang salamat sa inyo mga RNM sa number 1. Oh, the DXDC. DXDC. At dahil dyan, ito bagang RMN nga paagang pamasko sa DXDC, tagaan ka na mo brand new radio! The Watanay! Salamat. Abrihinay para makita na to kung sa gayot ni nga radyo. Agwe. Asa di mo radyo, nay? Wala na po radyo. Nga naman? Wala po ko rin. Walay kuryente. Dahil dyan, nay, tagaan ka na mo og solar na radyo. Di na kailangan Salamat. kuryente. Dili na kailangan battery eh. Ibulad lang, mutingog na. Di basta-basta. Nay, ligon pa daw ni sa relasyon sa inyong masilingan. Ay, sorry. Tinood na. Ay, tinood na. Yun, sa Kasi RNM. dili mutingog, nay. Atong testingan. Mahuman lang nga akong kontrata. Uy, Nagdag ko mo balik pa Di basta-basta makapaminaw na diyog kag drama. Dili lang radyo ang madawat na turong buntaga. Kay mubuhan ka na mo. Isa ka Blandanan Grocery! Salamat kayo. Yay! Salamat pa mas po. Oh, na jud kay panghanda na. Pero sa din birthday na Wala naman ma'am. Turang August. Ay, atong August. So, belated happy birthday na ha. Unsay mo ikaingon? Ikaw ginadakdakan sa mga panalangin karong buntaga o adlaw. Nagpasalamat din po sa RNN. Salamat sa inyo sa napilian ako ninyo ang inyong pahalipay kanak. Sa iyo kayong pahalipay ng inyong gihatag kanak ko, ako kayong kalipay nako. Ingon pa man sa mga silingan, garuag ko kamo sa pagpaminaw po dayon sa DXDC RNN Davao. Dagang salamat! Gikan karon sa Purok San Antonio, Barangay Leon Garcia. Kauban namo si Radyoman Abby Rivera. Alang sa Pinaskuhan sa DXDC, ako kini, Radyoman Jenny Mamarias, Tatak, RMN. Makarating